Gugma sa paglaag, kasayuran sa dalan. Matagla kang adunay bagong kasinatian. Isip photojournalist naglakaw sa kadalanan. Nagkuha sa hulagway sa kinabuhi sa katawhan. Nasaksihan ko ang kasikas sa komunidad. Mga pahiyom ug kasakit sa matag higayon. Nagsibya sa radyo sa mga hitabo karon. Aron ang kamatuoran madungog sa katawhan. Sa mataglakaw adunay istoryang makapukaw. Tanawa ang lugar, sabta ang istorya. Kay matag komunidad adunay kaugalingong sugilanon nga angay ipadayagalang sa kaayohan sa tanan. Gugmang laagan inyong masampit sa dalan. Laag kasinatian ug istorya sa kinabuhi. Matagkuha sa kamera adunay kahulugan. Matagsibya adunay tingog sa katawhan. Laagan man ko daghan kog nasuroyan, pero sa imo ra gihapon ko mo pauli. Dili lang hulagway akong gidala sa katawhan, kundi balita nga tinuod ug kasaligan. Sa radyo, sa kamera ug sa live nga sibya, Facebook ug vlog sabay na kong dala. Tunog sa mga hulagway nga makapamukaw mga problema sa katiling banahatagan ug pagtagad. Ang tingog sa katawan na himong kusog sa kausaban. Hey! Ugang kamatuoran midangat sa nagkalain-laing lugar. Mga kuha nga amiban siwag sa social media. Nahimong viral ug nakapukaw sa kalibutan. Gikan sa barangay hangtod sa internasyonal nga media. Mga sugilanon sa katawhan akong nadala. Isog, walay kahadlok ang damo sa gubang. Sa critical nga mga coverage, bisan delikado ang kahimtang. Buhis buhay nga trabaho alang sa kamatuoran. Walay atrasan basta serbisyo sa katawhan. Bagyog bahali ug sunog, bisan nasa ang peligro mo tunog gihapon. Gubat o kagubot ako nga tubangon. Aron ang tinuod nga balita mahatod sa panahon. Kamera sa usa ka kamot, mikropono sa pikas. Nagdalag tingog sa katawhan ngadto sa kalibutan. Matag hulagway, matag sibya ug matag istorya. Mao ang akong misyon sa matinud danong serbisyo. Manglagan akong misyon sa dalan. Photojournalist ug reporter sa katawhan. Matag hulagway adunay kusog nga tingog. Matag sibya adunay mensahe nga mutandog. Mga kuha nga giban siwag sa internasyonal nga media. Nagpadangat sa tinuod nga kahimtang sa kalibutan. Laagan man ko sa daghang dapit sa kalibutan, pero sa kamatuoran ko mupauli gihapon. Gikan sa barangay hangtod sa kalibutan, ang mga sugilanon sa katawhan akong gidala. Ang ngalan nga Alan Tangkawan mi Bansiwag sa lokal, nasyonal ug internasyonal nga media. Dili kini alang sa dungog, kundili alang sa serbisyo kamatuoran. Inspiration sa mga bata nun nga adunay damgo, mamusunod sa agianan sa photojournalism ug pagsibya. Kayang gugmang laagan dili lang kanta, kini mao ang panaw sa usa ka panalipod sa istorya sa katawhan. Ug kung moabot ang adlaw nga ang kamera mo pahuway, ang mga hulagway magpabilin nga tingog sa katawhan. Gugmang lagan, mao si Alan Tangkawan. Gugmang lagan, lagan man ko, pero sa kamatuoran
ug serbisyo sa katawhan ko. Mo pauli